Ako alang nga magtarong ka og eskwela para makabot nimo imuhang mga pangandoy sa kinabuhi. Dili man ko mubabag nga maguyab-uyab ka kay natural ra na o niagi na pud ko ana. Kung manguyab man okay lang pero focus sa jud sa imuhang pag-eskwela. Buhaton nako ang tanan para sa inyuhang tulo. O pasensya na kung layo ko sa inyuha. Ako ni sa inyuha ang ako ang pagpalayo. Digos Flower Shop, delivering happiness. Guys, dali na karoon sa may Lapu-Lapu Hagunoy. So, mga itong area dali guys. Pa, may buntag. May kaila, kuan ma'am? G. Marie? Pedreta? Asa dre? Deliver ma'am sa order niya Shopee ma'am. 3,196 mayroon nun. Shopee delivery po. Record lang na mo kay masigkan ba? Kami na po yung maskam. Kisa may si Marie? Nay, nag-text sa mo ma'am nga delivery karon? Oo, nag-text. Deliver niyo. Ah, nadia ma'am. Nasa van ma'am. Gamit ko ni mo sa Wala kayo order? Mayroon na, 3,000 naman. Kasi gamiton lang naman. 2,000 years later. Sige, check yung ma'am eh. Kay mga ilang may ano ni, pictures niya mga ma'am. Pag-open lang po sa kwan. Surprise! Happy birthday! Ma'am. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Ayan, sumama yung buntag o happy 18th birthday. Dalaga na jud hingkod. Nanay uyab? Sure? Sa kagwapa walay uyab? Ate kaayo ba? Wala lang siguro gi-reveal sa inahan. Ako kay mama. Wala. Patanaw ba yan nga video? Basig mo gi-deny. Oh my God, ang cake. So, magpailaila di ay niya. Kani si MM, kani si Abby and Ading. We are from AM Digos Flower Shop. So, nami dire karon para maki-celebrate sa imuhang ika-18th birthday. So, kabalo naman jud kag kinsay gahatag no. Kabalo? Kinsa man? Si Mama. Asa ba day mong mama karon? nasa Dubai. Nasa Dubai. So, tanaw na to si Mama bayud nimo pero usa na ko basahon iyang message kantahan sa kanamong happy birthday. Mga tatak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So, naay message si sender. Tahon ako. So, ana siya. Happy birthday to the light of my life, my princess daughter. As you blow out the candles, may your wishes came true, and may your year be filled with the same love and happiness you brought into my life. Here to another year of shared memories, laughter, and the boundless love between a father and his princess daughter. My angel lovely. Love you and miss you always, angel lovely. I give you a hug and kiss to my angel lovely daughter. You are always in my heart. God bless you, my angel lovely daughter. From Daddy Haman. And
message si mother. Ana siya. Happiest 18th birthday na. Always good health and many years to come. Ako alang nga magtarong ka og eskwela para makabot nimo imuhang mga pangandoy sa kinabuhi. Naaraminidad perme nga mosuporta sa imuha. Dili man ko mubabag nga maguyab-uyab ka, kung natural ra na o niagi na pud ko ana. Kung manguyab man, okay lang pero focus sa jud sa imuhang pag-eskwela. Og salamat sa pagsabot ninyo ni Kuya. Og baby, bisan na ako diri sa layo. Kabalo ko nga wala ninyo pasagdi inyuhang pag-eskwela. Buhaton ako ang tanan para sa inyuhang tulo. O pasensya na kung layo ko sa inyo ha. Kay para ra pud ni sa inyo ha ang ako ang pagpalayo. Tinin niyo wala jud ko sa inyuhang kiliran pero kabalo ko nakasabot mo sa ato ang sitwasyon. O pasalamat ko nga naa ko'y mga anak nga buutan ug masinabtanon. Always remember, mama always love you sa inyuhang mga anak ko. Okay, miss you so much mga anak. Mama here always support ninyo mga anak ko. Once again, happy 18th birthday nak. God's always protect ninyo mga anak ko. Love you so much and miss you always mga anak. Ayan. Asa mo maigsoon day ani? Ikaw daw hinungdan, ano wa pa daw siya naguyab-uyab kay masuko daw ka. Isuya. So imong mga panghinaot sa iyahang birthday karon nga hingkod na siyang dalaga. Oo. Ang ako lang ikuan sa iya na nag-eskwela siya, magtarong siya sa iyang pag-eskwela. Kung may problema ng uyab, kuan lang. Katawal ba? Nangasawa man gud daw ka. Kuan mo. Gusto ko kung may sayop sila. Ako ko na. Istoryahan. Di ba ka musukol? Ha? Di ba ka musukol? Di man. Butan na di. Kuan man ang dala. Gusto na kong kuan na. Nahilong mo man. Kuan mo. Kuan naman. Ako. Katong isa niyang manghut. Nag-eskwela man. Karon pa uktom ulit to mo bigyan siya. Ora imuhang kuan sa iya ha mga panghinaot. Oh, Nadi maguyab-uyab. mao na. Magtarong sila. Magtarong. Sige. So, ikaw ma'am, ali ma'am, unsa man ni? Yan. Tita. Yan. Sige. Ito ma'am. Mga panghinaot nimo sa birthday ni Lovely. Okay, una-una, happy birthday, Day. Kanang ako na i-wish nimo nga makapadayon ka sa mga eskwela. Sa imong kabuotan di gyud sila, di gyud mo usab na buotan jud kay mo as in. Wa gyud makapareha sa inyo kabuotan sa mga anak ni Inday Amili. Proud ka inahan nga ano niya mga anak na grabe ka mga buotan. Wa jud kay ka wish nimo Day nga mo ra gyud na siya Day nga padayon jud sa imong pag-eskwela hangtod makahuman jud ka kay mo ra gyud na anyo ang madala nga mahal. Happy birthday. Ikaw ma'am Love, unsa man imuhang mensahe sa imuhang mama o sa imuhang daddy Hamad? Baan Ano kung baan makahon naman dili man ikuan? concern. Pageant. Concern? Thank you so much, Ma. Thank you so much, Dad. You couldn't expect. Salamat kayo sa tanan-tanan. Thank you kayo. Naningkamot ka para sa mga. Thank you sa support. Ay, kanunay. Love kay ka na, Ma. I miss you so much. Ito lang. Yan nag-request imong mama pasayawon daw kag TikTok. Okay, nag-TikTok daw ka. Oh. So sample, Sample daw. sample TikTok. Oras na lang. Happy birthday!
Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan